basa kinutlo gikan sa Genesis. Unya maingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumon niya gikan sa yuta ang tanan mananap ug langgam. Ug gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang inganglan sa tawo sa matag usa kanila, mao na ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanan kahayupan ug mga langgam. Ingon man ang isahalas sa mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya, gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kini ulod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi ug gidala niya ang babayi ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, ani gayud ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog ug unod gikan sa akong unod. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, mutikon sa iyang asawa ug muusa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo
palihog manindog sa ang tanan alang sa pagbase sa Santos nga Ebanghelyo, palihog sa pagdagkot sa kandila.